Matapag panggati tayo niya. Sakto mo kayo mo, adto ang bugo kagabi eh. Kaya ako mang... Unsa man yung magkikaon, ipakita na sa naang kaon. Ang gata sa... Business para ba kung sapon mo gusnat? Dali. Out na nun. Hapon. Business sa hapon ba? Kung apat? Hapon, dahil yung pumukuha, yung joke yung pumukuha. Trabaho mo. Ha? Trabaho mo ko. Hindi, at ito, ang naman yung... Tangang gi-order. Pani sa TikTok shop. Sa una, mag-orderan ko og Lazada o kanang Shopee. Karon kay nauso man ang kuan TikTok shop. Diya mas barato po dito. Nabudol na pug ko na ko'y nakita dito ba nga kanang nice hang nakitaan sa reviews kuan. Grabe jud siya makalimpyo sa bowl bitaw sa CR. Diya ang mga kuan dari ang bowl dari kay kanang mamansa bitaw sa tubig kanang ka tubig sa bowl. Kuan siya kanang mulakra. Nda mo try ko nani kay nakitaan makatanggal siya mga mansa. Manang nabudol ko ang tanawon. Nda hapong i-try ron ang ibabad matanggal ba tong mansa sa CR. Brato na ni siya. Kuan ra 149. Diya tulo ka buok. Na lemongrass toilet cleaner. Parehara tanan og flavor. Kay sa pag-order na ho na hurot tong kuan tulo kay ngani pero sa klase siya og flavor. Diya naman mao ning tulo kay ngani simra og kuan lemon siya. Haning i-try karon. Ang i-try og limpyo ni. Kuan day siya Shine Pro. Ay, mura di po ni siya kuan. Mura po ni Moriarty kay di sa pwede makontak sa imong skin. Kay makapasok. Nga naman dyan yung kuan. Kanang toilet cleaner. Mura po siya kuan. So, anong i-try? Karon ang ibabad. Bowl sa CR. Tanawon nag-effective ba? Hi guys! Kamusta na? Bitaw. Ako ka-vlog pila ka adlaw kay daring dapita. Kuan. Wailingog mga tao. Nagsigig video ki. Iko ganahan mag-vlog-vlog basay nga na. Kay bawal mo pud na nga na. Grabing inita. Nang laba ko. Kuan. Ag tubig dari kuan na kanang nay di pare sa una nga street maagas. Karon di na. Nay mapang og gabiin diya mo balik mga alauna nga na. Ang laba ko duha ka baldi. Ang inita. Kuhan ka ng story time. Karon pa ko kabalik og vlog kay kuhan naman ron bakasyon na. Ang mga tao dari kanang di na busy ba. Magsigig kuhan video ki. No na nga nagsara ko ka kuhan ka vlog. Karong gali na nag-video ko pero okay ron kay ladyo ra man.
Grabe, ang kainit. Ganihan naman ko na maglaba. Wala naman ko na ngahihay diretso kay baway ko. Aron kainit dire sa mong dapit. So, kuyaw mga tao daris kantag. Kay sakto jogging ang ate Flordelisa nga. Sa sila pa ni pudyo dari. Wala sila na mamuhig manok. Kay kuwan, may kawatan. Kawat ang manok dari. Kuwan, sa una ko na yung sa ate. Kawadan ko na sila manok dengan 5. Ay, napu, kabuk na to. Ay, ayot. Namuhi kag manok para isadaan sa kawatan. Medyo pwede namuhi. Nakakabawis tuwas manok. Kawaton ra. Grabe ang kainit. Ay! Ha? Nasrip, ang gisod. Ang gisod kay nay kuan. Ay, mabait, sige. Agi-agi. So, ay, nako. Parang ipanghanger daan ni kay ang ibutang sa gawas. Wala po, gamay na po may hayayas gawas. Manglabata kay narabay ning ingon tapuan. Tapuan kuno ko. Sarap. Tapuan din ang di kakalaba kay nakagibati. Ang tapuan kang di ka din maglaba. Nakurungan ng baba. Angay, tibtiban. Aning pangbalhin sa gawas, medyo managayhay. Kay, ugato ko mga hes gawas, ang inita na pagtungtod ta. Pagtungabang tangdaan. Pagtung na labas ng daan. Parang ini kakaadyo. Ipit-ipit.
Uy. Ouch. Meron iligo sa kuan. Sapa. Ang gipaputlag buhok kay grabing initas panahon. Inja kaspog shampoo. Aga pagluwag day. Buwag buhok kay init man po day no, okay rag mo bugbuk day. Ha? Mataas sabi ito na day. Ha? Kahit sa taas. Oo. Tindur sa kuno lang din. Tindur ka lang. Tindig ko na day. Klaro. Anak. Pagtarong day. Adi luwag day. Kaya rin mo. Barog na barog. Barog. Adi luwag ha. Nalitan sa pangitan. Okay pa? Siya para ba suklan sa pako? Ano ba kayo naman? Oo. Di mas kunari. Magkapabot ka. Oo. Bos-bos pa po ko. Mga video oras. Hi guys, good morning. Di akos kapalidyahan nila Riyag Dudo. Ang dali aradas ni aging si Mana, gagmay pa to. Karon harvest na na. Tara guys na pakitaan mo. Grabe jud dagkuan daghag bunga. Ah, itong ilang dulo ba niya pagtawag? Harvest na dak. Dapat. Nako Karipod, pwede na niya di pa ni. Kaya gamay-gamay pa na. Ang neguwang no. Sa gamay kay di sa guwang na kari dia. Dapat dia. Ana kay Di, dabong pa. Di pa ni. Ugma ni. Magdalo ka dabong kay mahinog lagi. Pwede na gani na. Magdum. Tapi isa dito to pwede ka mahinog lagi. Ay sa kang Dia. mahinog. Kari noon pwede na rin. Kaya na. Hitik na siya. Kubasa ni Milo na eh. Kalidaan, tanong na naman na kami natin. Ito pa to. Kuya Bernard. Dugay-dugay na gadyo kaday no. Dugay na gadyo kaday dani sa bowl. 19 pa, lahat ng kagugot na nasaksyan na din ako. Nalagi na yung kuanan. Sa agi, katong karilan kayo, may paan. Ha? Agaw ko lang na yun, nangaguwang na. Ha? Ngipo mas gabil ka po. Wa mandari, mga guwang na mandari, dali day. Nagipuro sa gilid. Day pa dyan day arang inita. Naghana ka dyan mga guwang na ha.
Dali, day. Dali. Pag mandiri, madaraman. Ako rin kuha na rin na, be. Ako rin na, Kana ka na. Aray, Kari po, guwang na. guwang na oh. Dapo ya, ang dimi pus ka pwede gapon. Ay, yung lagi dia, ngaktas na, guwang na dia. Yan diri ah. Kinang, Tigas man. ako kuha na ako kanang night ukra dadto. Makakaon ko, bisag tulo ra ka puno. Kaya magsige magpamunga. Wala, guwang na. Ibigas pud. Sabi na, ka na dia, guwang. Nita ako na may tigpadyung ni nanay. Ay, dako pa na, awan pa na. Anak Grabe dito ano. Ini po esa mo putiro ka pagkuan nga guwang na may nuni. Sayang naman nga guwang gapon tadi. Mga guwang bitaw. Dako ra ba ni? Dapat dia, makita dia nanay. Maguwang na po rin. Bigas po do. Namas man ang ilin ron, basig mo utang sa dira. Dari wala pa ko si pumukaon. Adi bitaw mo kagukra na na. Hindi ba mo ko kran gudi ko pa laban. Dabon sa una magdasa sa kurtis kaya tiya ko na may gusto mukaon. Ay nang bitaw kong manang murag dis man ang ganagukra ba. Guwang na po no. Dapat po dahil Danay, sayang. ano buwan na. Umigas. Ang abog naman kaya nga kuan nga ngangan ka ko unsa to na kuan. Ginali. Napa may daghan dia. Ito na pang ganito na kaya adlaw. Guwang na po day. Yeah. Gabre. Guwang na. Nakajugukra na. Gamay rin da dun. Pinarabod ka doon.